Bro naman sa aning bagong teknolohiya. Nag-label na ko idol kung saan mga i-intro. What's up ka idol? Nanapo ko for today's video. Ang sakay, nag-label na ko aning adlaw nga sa adlaw-adlaw na ko nga gipagbuhat idol mga video. Medyo nag-label na ko kung saan akong i-intro mga idol kay tanan ako na mag-intro mga idol. Nga karon kung sa ang ngayon ang intro mga idol kay ang pag sa sige na hong pabalik-balik og nga video sa hong matarba idol, naglibog na ko kung sa akong intro or kuha na lang mga ikon yung katahoran kay buntag pa maron. Good morning mga idol. Nala po ko idol nagpakita din mga idol sa ang aktibo nga gipambuhat idol sa adlaw nga gipang himo kay maoro magini ako nga trabaho nga idol usa mga idol o nga hinaal ko nga kamo tigsubaybay sa akong ipabuhat nga dili mo hipulan mga idol. Ang importante ni idol nga akon maka update ko sa tanang adlaw nga idol sa tanang buluhaton ako aning social media mga idol kay kini na membro naman ta aning bagong teknolohiya ni dapat active dito idol dili ta papagawa sa adlaw na to nga bulaton ng idol. So karon idol ang among gipambuhat dai kire mao gihapos mao sa gihapon nagkastar mi aring hanger idol para sa among ceiling amo ni akong iyon idol kay importante gamit ni idol. Next na po nako usay bulaton mga idol ang ipakita mo mga idol sa idol ng mga idol kay kita ubos ng alagad sa algomita then mo umikan sa atong pagka-trabahante na nanarbaho naman ito sa social media atong ubos naman tagid kayo nga mga yang mga gisutupan kaning kamot gyud ko mga idol nga makahatag ninyo lingaw o maka entertainment ko sa inyo entertainment ko sa inyo mga idol maskin kini ako buhat dili kayo ng nindot at least naman ang pagka content creator idol sila humala sila sa bilahan ano na at least naman sa atong pagka content creator na putay atong gisunod nga standard quality standard nga atong pagabuhaton nga dili maka sakit o makasama sa ubang mga tao sa pagpanood aning kamot nga atong ipambuhat original o limpyo nga pagatrabaho ano na tama idol. Salamat sa mga pagsunod sa atong video. Thank you sa tanong idol.